kana nga problema, kana nga mga testing sa kinabuhi, dili na siya nag-ingon nga gipasagdan ka sa Ginoo, wala po nag-ingon nga wala ka gihigugma sa Ginoo. No, gihigugma ka ni God, maong ni daan ka anak nga pagsulay. Kay tungod gusto niya ba nga bag-uhon ta niya, i-purify niya ang atong kasing-kasing, bag-uhon, limpyuhan niya ang atong pagkatao, ang atong kasing-kasing. Kay kailangan mag-start sa judre sa kasing-kasing. Kailangan mag-start sa jud ang kabag-uhan sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing bago nato makuha ang reward nga giandam ni God sa atong kinabuhi. So kailangan limpyuhan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Ay dili ka pwede nga mo receive ka sa blessing sa Ginoo pero ang imong kasing-kasing naadra ay ang mga unforgiveness, dili ka kabalo magpasalamat sa Ginoo, dili ka kabalo magpasaylo sa tao, kasuko nimo ang anger, nagpabilin diha sa imong kasing-kasing, dili gusto ang Ginoo na kailangan tanggalon gyud na niya